Sa atong mga pagbasa nining higayuna, sa unang pagbasa gipahimangdoan kita o gitudloan kita mahitungod sa pagtuo sa mga taga-Kolosas. So, unang pagbasa nagisgot sa pagtuo, pagdawat sa mga taga-Kolosas sa maayong balita nga giwali nila ni Pablo o gipadayag ni Epapras. Dito, gidawat man sa mga tao ang maayong balita o ilang gitugutan ang maayong balita nga makabag-o sa ilang kinabuhi. Busa ang ekspresyon sa ilang pagtuo mao ang paghigugma sa ilang isig katawo. So pagtuo dili kinahanglan nga magpabilin ra gyud siya nga pagtuo, kundili ang pagtuo gihubad nila ngadto sa paghigugma sa ilang isig katawo. Sa Pilipinas, gidawat nato ang pagtuo. Gidawat nato ang pagtuo 1521. Pag-abot nganhi sa ato sa evangelization. Gidawat nato ang pagtuo hangtod karon. We keep that faith. Apan siguro kulang sa paghubad sa pagtuo ngadto sa paghigugma sa atong isig katawo. Kay kung ang pagtuo nga atong gidawat nakagamot o nakabag-o sa atong kinabuhi, dili kita makahimo sa pag-deprive sa atong isig katawo. Corruption is depriving the people kung unsay angay. Corruption is depriving the people what they deserve, because to take people's money for people's benefits is depriving the people, and that is never and can never become an expression of faith in God. So mauni nga questionable ang atong pagdawat sa gospel. It has been for more than 500 years, more than 500 years. But how come nga binabansagan tayo na we are the only Christian country in Asia, but we are the most corrupt among the Asian countries? Perhaps the Philippines is the most corrupt. So we can question, how do we receive? How did we receive the gospel? Ato bang gitugutan ang gospel to change, to transform us? Or we just receive the gospel, we just believe in it, and it just remain as a faith, but never translated into our lives. So, akinahanglan di ay ang pagtuo mamahimong atong spirituality. Faith must become our way of life. Pag-abot sa atong gospel karon, naghisgot usab og kanang gitawag nato nga prayer and service. Si Jesus human siya magtudlo sa mga sinagoga, miadto siya didto sa balay ni Simon Pedro og giingnan siya nga nasakit, ilantan ang ugangan nga babae ni Simon. Usa miadto siya, unya iyang gikuptan ang kamot sa maong masakiton og naayo siya. Katapos, pagkagabi, pagkasaumsom na, daghang mga tao nagdala og mga masakiton og silang tanan giayo ni Jesus. Pagkasayong buntag, si Jesus milakaw aron magampo. So mao ni atong tan-awon nga the longer the longer we receive the faith, the stronger our spiritual connection with God. The longer nga atong gibahandi ang pagtuo, the better we become. So ang gospel nato nagpadayag nga importante kaayo ang kanang kalawmon sa atong spiritual connections with God. Prayer is connection. We connect ourselves to God. And
the more we connect ourselves to God, the more we absorb into our lives the values of the kingdom of God. Kung sa may value sa iyang kingdom, naa ka ng love, naa ka ng service, naa ka ng forgiveness, naa ka ng fear of the Lord, everything good. So mao na nga, the more we pray, the more we overflow sa ato ang values of the kingdom of God. Mao nga sa atong gospel, the greater is your connection to God, the greater is your realization that I must be a servant. I must become a servant to all. The greater our connection with God, the greater the realization that I must serve. I must serve my family. I must serve my parish church. I must serve my company. I must serve my community. The greater the realization that I am a servant. Mabaw pagani ang atong pagkanang spiritual connection with God, the greater the danger. Kung mabaw ang atong spiritual connection, the greater is the danger, because you can only see yourself, not others. And this is what is happening in our country. The longer we receive the faith, but we do not allow that faith to transform us into a person that God wants us to become. The longer we believe in God, the longer we see ourselves. And because of this, we only see ourselves. Corruption continue to reign in our country until now. What is happening in the flood projects, or flood control projects? What is happening in the infrastructure projects and other projects? People's money na adto sa bulsa sa mga gitugyanan sa pagpahigayon sa maong proyekto. Tamparos sa atong pagtuo, tamparos sa atong pagka-Kristiyanos, o kasagaran sa ila nga na-involve ni ining gitawag nato og corruption, mga Katoliko. So dako kay tag-ampuonon, mga Katoliko, dako kay tag-ampuonon sa atong mga kisaligan nga mo'y mopahigayon sa proyekto para sa katawhan, kay sila atong mga sakop. So mao ni ato nga, we must double our prayer. Pray for conversion. Pray for conversion for these people, and pray nga ang mga tao mahimong gising. Nga kung nagani public project, magmatapod ta. Nga kanang magmatsyag ba, magmatsyag, o nga kanang di lang tapatulog-tulog kay ato ng kwarta, gigamit. Kanang musakay kag jeep, hatag kag tax. Kanang mupalit ka sinda, naghatag na kag tax. Kanang atong tax gitigom kay aron nga makahimo og kaayuhan sa katawhan, sayang kaayo kay naadto ras bulsa. So mao na nga, the greater our connection to God, the greater our awareness that we are servants. But the shallow our connection with God, the greater our realization about ourselves, that I need this, I need this. Mao na nga karon daghay na involved trillions of money, billions of money. Kinsa man ang kwarta, di mo na kwarta nila, kwarta na nato. Kay kita may sigig bayad. Abi nimo ba kagikolektahan og tax, kada palit nimo, kada sakay nimo, gikolektahan ka og tax. Unya, okay lang sa ato nga ang atong kwarta para sa kaayuhan sa katawhan nahimong na bulsa. Ang problema kay wa man mabuslot ang bulsa. Unya wa pud mapuno kay lawom pud kaayo ang bulsa. Mao na problema. So magampo lang ta ani nga kini mga tawhana mahimong converted. The greater the connection with God, the greater our awareness that we are servants. The shallow our connection with God, the greater our awareness that we need something more. Bisan dato na, manguha pagyud og lain.
Ang gikawatan, mga kabus. Ang mga kabus igighatag sa gobyerno. Kay ang nagbuhi sa gobyerno, mga kabus. Pila gud ka porsyento ang kabus sa nasod? Bisag kabus, di ka exempted sa tax. Maghatag ka sa gobyerno. So ang nagbuhi sa gobyerno actually, mga kabus. Unya, kabus ang kawatan na samot na gitag kakabus ani. So we pray for good governance. So hopefully nga daghan mo commit nga mga opisyalis sa gobyerno for good governance. Manindog kitang tanan o atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga panghaliya.